Gitigom sulod sa Bayfront Arena sa Oroquieta City, Misamis Occidental kagahapon, Mayo 25, ang libuan ka mga pamilya nga benepisyaryo sa Emergency Cash Transfer Payout Program sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD. Apektado sa shearline nitong Disyembre sa milabing tuig. Subay sa report, 7,307 ka mga pamilya ang nahatagan og financial assistance. Mismong si Governor Henry Waminal ang nanguna sa distribution. Kuyog sa gobernador sila DSWD OIC Yusek Eduardo Punay, ASEC Ulysses Aguilar, Vice Governor Rowena Gutierrez, First District Representative Jason Almonte ug uban pang mga opisyal sa lokal nga gobyerno. Muni usa ka pinakadako nga releases sa department para sa kaayuhan sa atong mga katawhan, ang atong partner Department of Social Welfare and Development. Being the Vice Chair of the Disaster Response of the National Disaster Risk Reduction and Management Council, the DSWD works with local government units to address the immediate needs of families affected by disasters or calamities through our resource augmentation and technical assistance. 3,680 pesos nga kandidat sa kwarta ang nadawat sa matag pamilya. Busa gikalipay kini sa mga benepisyaryo ug nagpasalamat sa probinsyal nga gobyerno sa kanunayng pagdalit niini ug mga hinabang ug serbisyo sa katawhan sa probinsya nga maoy tinguha sa 5M kun misamis nun magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Nahingpit ang emergency cash transfer payout pinaagi sa pagpaningkamot sa provincial government ubos sa administrasyong Waminal. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.